Hi mga kabanding, first time na ko nga nag-order og Shein. Ali, kuyogi ko ninyo sa pag-open sa ako ang order. Kuyog ta. Si Madam Oring. Chira, sexy kayo. Ang bill natin. Pasensyain ninyo ang tigdala sa camera kay excited kay ni siya mga kabanding. Sa iyang sobra ka excited, kurog kayo ang camera kamo na lang adjust. Sige, ali tanaw na. Nya, karon kay tig-open naman yun eh. Excited kayo ko first time jud ni nako. Wala ka gibadlong sa kuan na sa guard. Nga. Kana imong gisuot nga na kisi-kisi. Wala pa man. Katulog yung nagsuot ko, miss. Anak ra gay to, miss. Oh, anak ra. I-focus eh. Anak ra, miss. Gibadlong ko. Ibanlong ka. Bawal daw. Nya ka na, ayun, kita-kita legs. Wala. Ay, naklaro na na. Wala lagi. Wala lagi. Sige, sige, sige. Hey. Oh. Uy, naalagi ni bulak-bulak. Saan na? Minsan ang bulak-bulak, uy. Na-focus. Shein pa more. Dang. I-open na. Naminit na. Sige, klaro. Lanipis. Ala, okay naman. Zero. Itataw sa ako. Ipatuog na. Oh, okay. Charang. Ala, sakto. Unsan siya? Medium? Small. Small? Ala, okay ra day kayo small, no? Small on. Small. Ala. So, Taro na ha. yeah, so ta. Daghan kayo mga papel. Sorry, guys. Alam, sakto ra kayo ni. Ano, miss? Sakto ra dyan. Sakto ra dyan kayo ang small. Oh. Okay, kay miss. How, Madam Badin? Bati kayo ang background. Sige lang, mga papel na ito ko. Sige na. Kaya rin here? Ito. Uy, okay. Chiding nga may sakang bahan. Hala, miss. Hala, miss, nindot kayo, miss. Hala. Hala. XL. Muna XL, makaigo ka na. Umis. Oh. Hala, dako lagi. I-try lang. Ipatry lang, miss. Ipatry lang sa code niya. Sige, sige. Dako ba yung siya? Nindot siya kayo. Tanap ko. Lagi, ganahan ko. Dili siya ingon nga, kuan ba? Tanawa. Pero ang problema ani, og sigo ba jud? Pero mas nindot og luag-luag niya. Next. Hala. Hello. Next. Glitter, glitter. Hello. Suot kayo na ni, glitter. Hala, kanipis. Ay, mura mo di Christmas tree. Hey, imong gitanaw ang kuan dito? Nindot man siya, miss. Aw, nindot man Pero gamay. Ay, masigo sa ako. Hala, daw miss. Try daw na ko, miss. Pila ni? Pila ni? Ambot 100 man nakapin. Si kuno miss. Sapaw kuno miss. Sapaw. Isa po. Hello, gamay. Di man siya maklaro. Hala, klaro judi ay. Sapawan siya. Hala ka nindot. Nindutan mi. Hala. Uy, kung dili mo kasi doon yung may kuan ni. Ha? Ni, katong isa. Sky? Nipis lang siya, no? Nipis. Dapat Kapin. nipis kayo ng kapin. Ay, stretchable lang siya. Oh, sige daw. Para din yung tanan ni mo. Stretchable siya. Unya kay ingin mo, Bil. Mura Christmas tree. Glitter. Kamay-may ni. May or ni kuan. Itong isa ba, Sky? May-may na. Ang dagam. Oh. Nipis sa ay. Unsa ri kada kay mong daga di ay? Dako pa na ako, miss. Naog dako pa nimo. Wala man siya bilbil. Ah, okay. Next. Next.
Okay kayo miss no kanindot kay mga silopino. Kanay. Pila ni? Alo, ganun. Uy, miss, pila ni? Tagpila ni, uy. Pila ni, galing mas tupi. Alo, miss, nindot kayo, miss. Nindot kayo sa panok. Hindi, ate. Alo, miss, niya imong bilbil. Sakto na siya. Sige daw, tindog daw, tindog daw. Tindog. Pero ganahan ko. Pili palitin mo, anak. Galing mas tupi lang. No? Small. Small? Sige. Hala, ang imong kinina next. Kasi mo, small sana. Atong dako kayo ni mo kay medium. Medium, man tubod. Pero ganahan ko sa panapton o sa... Okay na gyud ba? small. Oo, nindot lagi. O palit ra ko yung nanak ko. Mo palit lagi ko yung nanak Sino ko. ikuan ba? Kisha on. Nindot siya, oy, di jud ka mahayan, sige go. Pero ang katulang isa, kay grabe ka nipis. Wala di ka na sa views, ana. Abot mo kuan ba kay sa sis kay ani no, may. Ang views, ana ba? Lo, yung gisuot sa mga kasama. Hello. Hello, miss. Muna ang tapila. Alam, miss, nindot kay. Muna ang tapila. Abot pila na. Isuot daw. Isuot daw. Muna ka to ko. Alam, miss, isuot ka. Sige gid sa. Naaman ni mo ang style good katong iba kusmis. Oh. Sige daw isuot daw. Mga kabanding, ginay na mo among tingog kay naa ang manager sa iyang office. Maklaro ra jud mi dungog ra among tingog. Isuot. Ya tanawa unsay next. Kita siya. Hindi lang. Siya na eh. Oh, manang biday. Ikaw ano yan na. Di dirito katubangan. Ambot aso David. Simpula ra gud ay anak miss. Wala ko kakita sa imong gikuan kana di ay. Ani? Abi man ako katunin dit kay kana anak man dito no. Wala. Anak man day na no. Hmm. Na talikod daw, talikod. Pero sa na lang ka kung medium is. Ha? Minsan na lang ka kung medium. Oo gani dako kaayo. Mas kuan day no makita day kung unsa ang kuan. Order me ng nuts. Umro man mo kuan, mga taga-uwan. Unsa ba nan? Oh my. Mama style ron magnan. Pagkuban ganin sa anak no. Holy pero di kulong. Uy, ang small. Ang ani. Oh, Ang ka-medium. medium bastang dako ah. Ko. Oh, si Nina. Sura ka ay. Nasa mama. Si Nina na. Oh. Hindi check pa naptun ng naso. Sa Shein. Free delivery. Free delivery pa dyan. Niya, pero si Ode dire. Mm. Oo, lagi kay. Yung ganun, ang bayadaan. Niya, di tayo maong imong gawanda. Oo. Minaabot og 10 minutes. Hoy, na-video mo ni mo itong nag... Oo, correct. Huli lagi pero dito lang.